Jesus mubalik na siya. Gipili o gitawag kanya, ayaw o kalu. Takot at paghihirap sa kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo, O Diyos, tanging laan sa puso at damdamin. Ika'y mananatili, walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Panginoon, ikaw ang kaagapay, kabutihan mo sa'kin di nagkukulang. Panginoon, ikaw lang ang kailangan, magpakailanman sa'yo ako'y mananahan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili, walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Hi, hello, mayong hapon sa tanatong mga kaigsunan sa tanatong mga tigpaminaw din sa Shine FM 95.9 og insa mga kaigsunan ko diri sa atong Facebook live. Ay hapon ka inyong nga tanan kanatong tanan uban-uban na sabtay ning kahaponon pulong sa gining madunggan og mabatian aron ang kinabuhi nato matarong sa dili pagyud mo balik si Jesus. Paki-share sa atong live mga kaigsunan ko ining oras ug takna sa kahaponon. Mayo-mayo nga hapon kaninyong tanan diha mga kaigsunan. Okay, enjoy and stay blessed and kindly share sa atong live mga pinangga. Og namoy mga song request dato ning tagaag pagtagad ha. Okay, enjoy lang mo sa pakiguban ni Pastor Kim. Yan, samtang naamo sa inyong mga trabaho, naamo sa inyong mga kugi, naamo karon sa kadalanan o asa mamong dapita. Pulong sa Ginoo magapahinomdom ka nato igsoon nga dili may magkumpiyansa ining kalibutan na. Kaya yawa na sa palibot nangita siyag paagi unsaon ang katawhan sa Dios nga matukob. Kaya di naman niya tukbo ng iya ha igsoon. Munang matingala ka nganong ikaw mo'y pirming hasolon, matingala ka nganong ikaw mo'y pirming duolon.
ikaw mo'y pirming samok-samokon, natural. Kay ikaw anak man sa Ginoo. Okay mga kaigsunan, sa ato nga pagpadayon ining oras ugtak na sa kahaponon, maghimo na kitag mga paghampo sa atong pagpadayon sa mga buluhaton nga makalangit mga pinangga. Sabay kita. Amahan na mo nga langit nun. Salamat Lord, ining oras ugtak na sa kahaponon. Yan nasab kami Lord diri sa kahanginan, diri sa Facebook Live. Father God, ikaw ang manulti, ikaw ang magagiya, ikaw ang Ginoo nga among gisaligan og giyukbuan maghatag og kadaugan sa tanang katawhan nga nagapatalinghog na minaw ini nga mga oras. Naaman sila sa kadalanan, naaman sila silang talasag tulutag sa ka mga trabaho unsa man ilang gibuhat Ginoo. Lord, naa ka sa langit, among gilaumag gisaligan, mahibuhaton ug mahimuon ka alang sa mga katawhan nimo niini nga kalibutan. Lord, giyahi ang among ngabil, giyahi among kasing-kasing hunahuna na di kami madaog sa nagkadaiya nga mga pagsulay pagtintal niining kalibutan aron kami malayo diha kanimo. Salamat Amahan, akong ginatugyan, ginasilag kanimong tanan, pinagi si mga anak nga mawas kang Kristo luluwas kitang tanan magaingon. Amen og amen. Okay mga kaigsoon, mo basa ko sa inyo nga mga messages. Okay na mo yung mga song request na ato na tagaan o kapag tagada. Kanya samtang nagapulupahuway kay sa trabaho, hapit naman alas 4, 2 minutes na lang. Hapit na sa mo break sa inyong trabaho diya mga kaigsunan. Okay, so mayong hapon ni Gina Lee Sirapiloy, mayong hapon Pastor Kim watching here in Cebu. Request ko kanta Pastor Di Ka Nagkulang. Okay, ato nga pangitaon mga kaigsunan. Ikaw ang Diyos nga labing gamhanan. Okay, lain pagyod nga mensahe gikan ni Brother Ronaldo Lingoy, Pastor maing hapon og sa tanang viewers and talaygon kayo ang Dios sa imong kinabuhi. Pastor, request kog song Ayaw Pagduha-duha. Ang pasalamat Okay, salamat kayo. dahil ikaw pasidunggan. Ang tanang mga binuhat magasimba sa imong Diyan na Ayaw Pagduha-duha mga kaigsunan. Okay, na pagilan gikan ni Alberto Campanera. Maing hapon Pastor Kim watching here in Longsagan, Tabon, Dalaget. Logsangan, Tabon, Dalaget. Salamat sa tong igsoon nga naglantaw ini nga oras. Og insab ni Brother Brian Himina, mayong hapon Pastor Kim, God bless. Okay, salamat sa mga naglantaw na to sa Facebook og mga naminaw sa frequency nga 95.9. Ibalik naman ang atong pag-broadcast mga kaigsunan nga mo saliot-ot kini sa mga kabukiran pulong sa Ginoo ang ilang madunggan. Pwede ka makagreet sa mong pamilya Brad Brian kay balik tag broadcast sa Shine FM 95.9 nga makuha sa inyo nga mga radio set mga kaigsunan. Mayong hapon sa to nga mga kaigsunan din sa may Ugbay, especially ang Nanay Nining og ni Sister Matoy. Mayo nga pagpaminaw sa mga Rodas family og uban pang mga taga Mag-Ubay. Kumusta mo di mga kaigsunan og isab diri sa may property hell tanang gasunod og naminaw dia. Kumusta mga higala? Ato yung kumustahon itong mga kaigsunan og tungod sa kadaghan sa itong mga listeners sa nagkadaya dia sa may Cebu. Okay, so dalaygon ang Dios igsoon nga mahimuon siya buhaton ngadto sa mga katawhan nga nagsakripisyo para kaniya. Maayong hapon kaninyong tanan ha mga naminaw dia karon. Pwede mo maka-message nako mga kaigsunan. Pwede mo makatawag unya. Tawag lang mo igsoon unya. Kamo naminaw, kamo nagapatalinghog sa minsay, pwede mo maka-text sa bigsoon ko sa akong number. Globe na ko. Naraga-active rin yapon to mga kaigsunan ha. Okay, di pagilain nga minsay gikan ni Rochelle Gaba Singgit, maing hapon Pastor og sa tanang viewers. God bless. Request kog song Lahi Ragyon. Shout out ko sa akong family sa Bahian, Tanhay. Salamat Bahian. Murag nakakuan-kuan ni nakadungog-kuan ni sa Tanhay. Salamat kay nga mga kaigsunan.
Lahi ra gyud atong pangitaw ning lahi ra gyud. Dara lahi ra gyud. Lahi ra gyud ni mga kaigsunan. Salamat kaniyang tanan ha. Hi, hello ha, paki-share sa tong nga live ining kahaponon. Aguban dagoy tagagawas ron, sa dagoy hapuna dito ron. O sang hapuna sa dagoy oras ha. Okay, kayo niyang gabi murag naapoy mag-live igsoon. Okay, so salamat kis tong mga kaigsunan ha. Okay, sa tanang gasunod og naminaw diha mga pinangga, enjoy lang gid mo kanunay. Ninita Hinsoy Picore, maayong hapon Pastor Kim. Request kog song imong gunit. Sige, imong gunit. O niya ay mo pamahawa diha kay di mo kadungog ininyong song request. Di ta maglangan. Hatag day tag pagtagad sa pinakauna nga nag-request, di ka nagkulang atong paminawon mga pinangga. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatagnan. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging daan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon, Ama. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay madilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon, paman. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ng pagmamahal mo. Walang pinipiling ang puso mo. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin. Okay, pagkanindot sa awit mga kaigsunan, ako lang ang gibalutan ha para magbahin-bahin ta sa oras. Salamat kay sa mga kaigsunan. Kanina lang akong i-background ang inyong song request ug basahon ko ninyo nga mga messages. Ikaw lang ang Okay, so salamat kay
nga mga kaigsunan Kitman og ni Brother Dave Mingkito Garces. May hapon Pastor Kim, request kong song Nasaan na kaya ako. Okay, ato ng tagaang pagtagad ha. Diyan na din nakabutang na og ni Cherel Cabanyog. May hapon Pastor Kim. God bless. Gikan ni Brother Darrell Hero Laga. Malipayong hapon Pastor Kim ug malipayong hapon usab sa tanang tigpaminawan sa imong nga programa sa Shine FM. Dalaygon ang Diyos sa walay katapusan, watching from Marg sa Tubig, Zamboanga del Sur. Request ko og kantang Makalangit Pastor Kim. Huna-huna. Salamat sa pag-play Pastor Kim. walang ka Inibig mo Okay, diyan na ang awit nakalinya na igsoon. Sunod siya ining awit nga nasaan. Panginoon Okay, more messages ato tagapagtagad. Salamat sa gipang mention ni Brother Darrell og ni Sister Rochelle. Okay, nagubay-ubay sila gipang mention mga kaigsunan. Og isab ni Leonisa Arcolo, maayong hapon Pastor Kim, maayong hapon sa Bigsoon. Salamat sa pagsunod og pagpaminaw. And next song ta mga kaigsunan, Ayaw Pagduha-duha, requested by Pastor Renel Dolingoy. This is your favorite song. Yaw pagduha-duha sa imong kinabuhi, kung unsa ang padulngan sa imong kapalaran. Si Jesus mo uban sa malisod nga mga dalan, sa bukto niya agakon og sapnayon. Here is your Christian song request. Ang imong kaugmaon, si Jesus lang sangpita, kay siya duol pa. Siya matinagdanon ug maluluyon, dili kanya biyaan o kaligdan. Subaya lang, padayon lang, ang dag-anan hapit na makuptan. Liko na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo nasab ang panahon. Ayaw paghinaki ang kasakit sa kinabuhi, kini mo na baylang sama sa alingaw. Unya mawala ka ang mga pagbalata, kung si Jesus ang imong tanawon. Ayaw kabalaka sa daghan nga problema, kini may kasulbaran sa unahan. Unya mapulihan sa panahon nga malipayon, kung si Jesus ang imong pahariho. Ayaw pagduha-duha. Si Jesus ang pahariha sa imong kasing-kasing igsoon, dili ang imong kaugalingon. Kaya pinakanindot mga kaigsunan nga si Jesus maghari nimo, dili ang imong kaugalingon. Muna mga kaigsunan, dapat di kita magpadala sa nagkadaiya nga mga trabaho sa yawa, mga kaisdanan kawaladon ikatawa ang tanan. Kaya ang Dios may buhaton nga pamaagi mga kaigsunan ko. Okay, atong basahon ng mga mensahe. Dares Pastor Rinelo, agyahang song request ngayaw Pagduha-duha. Okay, atong basahon ning wala pa mabasa. Jesus lang sa Okay, so hay man ta. Gikan diri ni Sister Lynn Factoran Estokuning. God bless Pastor Kim. God bless you too Sister Lynn. And also ni Sister Lynn Narciso, maayong hapon Pastor, maayong hapon sa Bigsoon. Ni Brother Rifat nga from Upper Lambog, Badyan.
Live ka na, Pastor, sa 96.7 og mayong hapon sa tanang naminaw sa 96.7 og sa tanang mga ka-shiners. Request kog song ang magpadayon. Ang magpadayon ato sabni. Hapit na makupnan, liko na lang ang imong kaugalingon kay ugma. Okay, so naka-ready na ang magpadayon pero dugay-dugay pa ba mo play ha? Okay. Ayaw Hapit na alas 5. Okay, salamat guys sa mga kaigsunan ha. Naka-live ta karon so sa tanang kasunod diha og naminaw sa Upper Lambog Badyan atong paningkamutan nga maisla nag-transmitter kana mo kusog-kusog mga kaigsunan no. Para daghan ang makuha kanang sa bunto diha kanang sa mga kabunturan diha ug dako nig tendency nga makaabot diri sa Negros. Pag makusog-kusogan ang mga kaigsunan nang tigom-tigom tag salapi para makapalit ang mga kaigsunan. No? So tabangan na ita igsuon ko sa trabaho para sa Ginoo. Okay, mo na itong tinguha nga daghan pa makadungog sa mensahe sa Dios nga makalangit gyud nga mga pulong. Gikan ni Sister Leonisa Arcolo. Ato ning basahon igsuon, Pastor, mo request ko nga song makalangit adto tas langit. Okay, adto tas sa langit. kung si Jesus ang imong pahariho. Diara, ubay-ubay gini yung song request. Okay, hulatabi gini ni ha. Pantay mamauli mo ron, di ko ninyo paputon. Okay, dapat gilain. Hapit Gikan ni Pastor Rinaldo Linggoy. o na lang Ato gining klarohon. Shout out na ko nilang Shout out ko nilang diligan Dungmakmak Rigilara Ati Aisa og sa imong gamay nga anak diha og kaninyong tanan. Ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan. Salamat Pastor Rinel sa imong kugi. Brother Rinel igsuon nga kugihan kayo ning igsuon na. ang dag Gikan ni Churel Kabanyog mayong hapon Pastor Kim mo request kog kanta adto tas langit. Thank you Pastor, God bless from liko Ginsan, Cebu. Salamat kay mga taga Aloginsan. kaugalingon Okay, salamat ang Dios magapanalangin kaninyo mga taga Aloginsan, Cebu. panahon. Okay, ato ta sa next song di ta maglangan. Ayaw pa Kay maglangan ta madugay ta lahi ra gyud atong paminahon. You are now listening with Pastor Kim. Ikaw ra kong gikinahanglan, gikasalikan o katagbawan. imo man kung gitultulan, subay sa imo agianan. Nasamlan ka tungod nako, giantos ang tanan para lang ka nako. Lahirap yun, Jesus, nanong ingnan, di man ang akong gipati, sukat na ila-ila. Nga dako sa imong uyuban,
air. Okay, sige pa nagsulka magnaminaw din sa Shine FM 95.9. Okay, salamat sa itong mga kaigsunan nga naglantaw o naminaw kanang gasunod diha. Og basa tag mga mensahe kay basa man gitaron. Okay. Salamat kayo. Wala mga messages diri mga kaigsunan nga dapat pa natong basahon. Next song ta mga kaigsunan, inyong paborito kayo nga awit. Kaya nandi po mo mahigawad ba? Tagaan tagig ta mo pagtagad sa may sunod aning awit ha. Imong gunit, naadre sa linya ha, minaw gid mo. Kung wala na ko nabutang sa tong linya, i-post ninyo dia o i-comment ninyo dia. Ang mosunod ini nga song is imong gunit nasaan kaya ako guna-una ang magpadayon adto tus langit. Mao na. Okay. So enjoy and stay blessed mga kaigsunan sa pagpaminaw sa sunod nga awit. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sit-sit, imo kong gipaligid. Wala ko kabalo nga no, nga imo man kong giadto. Dili kayot ko katuo nga nung gibuhato, bisan kang ngit-ngit sa dalan, nambalan mo akong ngalan, gitawag mo gayud ako. Di man kinahanglan imong gunit, di ko makabuhi.
walay katapusan. Pastor Kim on air. Okay, imong gunit paborito sa tanan. Nang kung ang Dios manggunit mga kaigsunan sa imong kinabuhi, gunitan gyud kaniya. Pero timan ha, bisag gigunitan kag Dios pero mo desisyon ka mubiya niya, buyan kag gyud. Buyan kag gyud igsoon. Yes, kung siya makagunit, kung siya makahawid nimo, na ikaw magpagunit, willing yung kang musunod siyang kabubuton, dadon ka og asa siya. Panigsoon kung mo desisyon ka na magpakasala, mo desisyon ka musunod sa imong unod, wala gyud ka. Muna mga kaigsunan, kabalo mo daghang paagi si Satanas unsaon malayo ka sa Ginoo. Kami mga pastors, kabalo mo, naningkamot mi nga maduol mo sa Ginoo. Pero kabalo ba mo igsoon? Nga kami pod naningkamot pod mi nga maduol sa Ginoo. Kaya kung naamoy pagsulay, naapo may pagsulay. Marang-arang mog jutay, kay kamo raman ang kanabang usara inyong responsibilidad inyong kaugalingon ra. Kabalo mo kami nga pastor, naningkamot mi nga among relasyon kanunay sa Ginoo, naningkamot pa po mi alang kaninyo. Mag-uol mi o kamo usa makita mo naa sa kasalanan. Mabala kami o kamo nagpadayon nagpatuyang sa inyong unod o kadang kalibutanon nga gawi. Mag-uol mi nana mga kaigsunan. O napa po mi gilantaw mismo ang among kaugalingon. Kay di mi buot nga magwali mi, magtudlo mi, otro po mi gahimo sa ingon. Una mga kaigsunan, grabe big sakripisyo ni mga pastors. Lalo na tong tinuod pagsunod sa Ginoo. Siguro makakita mo kumang pastor nga hayahay kayo. Mararag wala ba? Marag relax ra kayo igsoon. Pero yung makita ng ubang pastor mo na munas ginhawa igsoon. Giantos ang tanan. Mapaabot lang ang mayong balita sa katawhan. Mayong hapon sa mga bago lang nga mga nag-comment. Atong tan-awon igsoon, malipayong hapon Pastor Kim. Malipayong hapon usab sa tanang tigpaminawan. Okay, murag dara-dara-day. Ako nabasa ka itong madaling tunga-tunga. Arita dere sa last nga mga messages. Okay, diara, Efeso 4:2. Pag mapayubsanon ka mo, pag maaghop, o pag libon, ilubon, kanunay ipakita ang inyong gugma sa usa pinagi sa pagtinabangay. Munang pagtinabangay mga kaigsoon importante kay napaning kamote aron kutonhay ang inyong paghiusa nga hinatag sa espiritu diha sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka espiritu ingon nga may usa lamang ka paglaom nga may usa lamang paglaom og alang niini gawas paglaom og alang niini gitawag kamo sa Dios may usa lamang ka. Okay, diha ko to. Pastor, shout out di ko sa tanang ako nga silingan diha sa Plaridel og sa Larina og sa tanang mga anak sa Ginoo sa Linantuyan, Banwagi. Miss you, God bless. Miss you all. Salamat sa tong abuhi nga Dios ni Cyril Cabanyog sa tanang kasunod og naminaw nato diha. Mo na mga kaigsunan, kining panaghiusa, kining pagtinabangay importante kaayo. Importante kayo nga mapaabot ni sa matag usa sa daghang pamaagi ta pwede makatabang igsoon. Okay, so atong nga paminawon ang next song nasaan na kaya ako atong paminawon baso na pagid mo diha ang naminaw pa. You are now listening with Pastor Kim. Sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito,
ako'y gulong-gulo. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Pawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ang laging nadarama ko. Ang kinabuhi mo, niining kalibutan, kakawangan lamang ang pagpaningkamot mo. Ang kinabuhi mo, wala'y kalipayan kung siya wala sa imong giliran. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Kapait, kasakit o kaguol ang masinati mo, o dili ka mahimutan. Ang Diyos naghulat lamang kung kanus ka mualagad kaniya. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. O gayaw na pagduha-duha sa pagsangpit kaniya. Kay siya andam sa kanunay, sa pagtawad kanimo sa tinudanan. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Pastor King on air. Una-una agayod igsoon kung usa ka tawo malayo sa Ginoo. Gitagaan patag dakong pribilehiyo sa Ginoo karon nga makasimba kaniya, makabuhat sa tanan niya nga mga kasuguan. Igsoon kabalo mo, kung di gyud ka maghinulsol, di ka mubiya sa imong kasalanan, di ka mo balik kaniya, di nimo isugid ngadto kaniya ang ato mga kalapasan, maglisod kita sulod og langit. Kung dili gyud ta mapainobsanon, di ta modawat nga mapainobsanon siya mga mensahe, mga pinangga, maglisod kita sulod og langit. Una-unaan niyo igsoon, ang kaluwasan para sa tanan, pero ang langit para rabi sa mga taong balaan. Ay ginani kalimti igsoon, ang kaluwasan para sa tanang tao, pero ang langit para ra gyud sa mga balaan nga tao.
Una nga kanunay na tong giawhag kaninyo igsoon ato gining gituyo pag pabot ya kaninyo diri sa Facebook, diri sa kahanginan. Atong gipaningkamutan nga mas mo dako pa ang ato nga radio broadcast ministry. Dili ako iyani kun dili ang Dios. Aron ang katawhan maghinulsol. Or ginagson dili ni pagpasakit. Mingon siguro mo nga gipasakit mo pag-ayo, giigo mo, giigo nyo relihiyon, pero na pag-ayo igsoon. Imo ra nang huna-huna, gidaog ra kasi mong emosyon. Ang tinuod igsoon. Kung makasabot lang gid unta ka, gimahal ka. Gimahal ka sa Dios. Og mao nang gipaybalo ka sa mga butang nga angay nimong undangon, angay nimong biyaan, angay nimong talikdan. Mao kana mga kaigsunan ang kanunay nato nga gipadangat diha kaninyo. Mga pinsay sa Dios nga makalangit nga maghatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan. Munang sa atong pag-alagad, importante kaayong mabuhaton ang magpadayon hangtod sa katapusan. Padayon sa katapusan, siya ra gayud ang maluwas. Ang magpadayon sa katapusan, siya ra gayud ang gantihan. Bisan dunay mga pagsulan, nawaton taong ikalipan, kasakit nining kalibutanan, lumalabay lamang. Kung gusto mo na maangkon ang kinabuhi dayon, dawata ang Diyos sa kasing-kasing mo karon. Ang pagbalik sa Ginoo, walay bisan sa nalasayo. Ang kasiguruhan sa kaluwasan, kang Kristo lang makalagay. Bisan dunay mga pagsulay, nawaton taong ikalipan, kasakit nining kalibutanan, lumalabay lamang. Kung gusto mo
Okay mga kaigsunan, salamat kayo sa inyo nga pagsunod o pagpaminaw. Salamat sa tanang sunod diha. Yung doon ng awit nga magpadayon og usa na lang o glass na lang ni kay mo rapo ko ikaw nigson ako'y trabahoon. Dali kinamang ko gihimo nga kining mga feasibility studies ba. Nga akong atuon ding akong tanaw kumusta na nagwayron. Okay? So salamat kayo sa inyong mga gipabot, amo na akong ganahan. So, every time na ako'y challenge inyo mga kaysa, every time mag-live ko, kamo mo ibutang diag verses, kana may atong itako ligsoan, may nang kamoy magtuon. Butang mo verses dia, post, pila, ato lang pilian, o asa i-reveal si Ginoo, bisig na mo'y pulo ko mga verses, ato lang pilian, ana, pwede ko naghut doon tanan igsoon, bisig nagkadaya pa ng libro, Old and New, pwede tanang himong series mga kaigsunan, pwede tanang himong expository, pwede tanang butterfly yon. Mas nindot man pod ang mag butterfly ta kay ang sitwasyon ba sa atoa is sari-sarig mga gipanginahanglan, no? Sari-sari pwede pog mag ay ECGC sigsoon. So depende sa unsay paagi ni sige no. Kay salamat kay sa mga verses sing gipabot sa tong igsoon. So katong awit na nasaan ka dili tumao. So palihog ko igsoon. Kining ug naamoy mga songs niya wala niyo dire madungge, pakibutang lang sa link katong ipa-download, no? Pakibutang sa link nato dire sa ato ang GC para atong ma-download igsoon. Okay, salamat. And gipadayag base di mo ko istorya ni base dire Pastor Rinel igsoon gipadayag 21:8 kuyaw ni sakit ni og okay. Ada po dari ka brother ko no Garces sa Santiago 1:2. Okay, dawaton tawag kalipay ang mga pagsulay. Ari tari balik ta sa babaw. Pinadayag 21:8 apan ang mga talawan. Kanang talawan igsoon kuyaw kay na dili no talawan nga kuan sa talawan kana bitang talawan nga mo kana bitang talawan nga mo dot yes Ginoo mahadlok nga mo simba kay basi kulatahon, mahadlok mo adto kay basi unya, mahadlok og buulan pagkatalawan na igsoon, mahadlok mo muhatag sa Ginoo kay basi unya mapurdoy, mahadlok daghang mga klaseng kahadlok pagkatalawan kay dako. Mahadlok makurawan, mahadlok magutman, mahadlok mawad ag bugas, mahadlok nga di kakaon. Adi ta mo adto anang di sa tambay study ron kay basi guwat ti bugas. Basig wala, kana bang basi? Tinalawan man na mga pinangga. Kanang mahadlok gutumon, ay ako asa ko mahadlok gutumon. Wala kang nagsolusong paray. O wala. Ikumpisal nga wala. Pero sa taon na ana. No? So mo na ang igsoon kana mga talawan nga makig kanabit ang talawan nga mo padayag sa kamatuoran talawan nga ug padayag ta basi unya og unsaon ta. Kanabitang talawan nga musultis ka maturan kay mahadlok mawad ag membro, mahadlok nga di na mo offering, di na mo tithes, talawan kayong dako mga kaigsunan nga mo bat-bat na sa Biblia. Pero wala sa Biblia, ayaw ana oy. Ha? Talawan kayo nga musaysay, mo ingon sa katawhan, undangi hununga ang pagpakasala. Hununga ng inom, tabako, mama, unsa pa na diha, sugal, nga mo'y nakapurdoy sa tao, mo pa'y pobre. Naapagyod sa kahilayan. So, dapat kaisog nga may gugma. Ang mga wala magtuo, wala mo magtuo. Kandi ka mo tuig son ko. Ang mga malaway. Grabe kalaway karon. Facebook. Habisag asa iso grabe ning kalaway. Laway king tanaw ni mga sinuluban. Laway king huna-huna. Kanabang mga makita nimo sa palibot. Ang mga mamumuno mga killer. Grabe igsoon. Mga mamumuno. Ang mga makighilawason. Kana makighilawason igsoon ko grabe na. Bisag kinsa na lay uyabon, tanan nga giuyab hala hilabtan gyud. Mga minyo, mga bisag na ibana hala ngitag lain. Kuwara ba pang sideline? Grabe gyud nga kahimtang. Makihilawaso, nakigilawas sa dili niya bana, dili niya asawa, nang uban nakigilawas na si kalalaki, si kababae. Grabe gyud. Grabing kalawayan, grabe yung pakikilawason igsoon ko. Kanang maghigal, kana di mahamutang o
Di makikuan, grabe gyud. Grabe ginaigsuon nga kalawayan, mga salamangkiro o kining mga magic-magic, kining mga gahom-gahom. Ha? Ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos. Ha? Mga nagsimbag Diyos-Diyos igsuon. Hunda nga, hununga na. Og ang tanang bakakon. Ha? Nagsimbag Diyos-Diyos, mga butbuton kayong dako. Magbantay kita igsuon. Ha? Itambong gayod sa linaw nga kalayo og asopli nga mao ang ikaduhang kamatayon. Didto puluton ang mga taong makasasala igsoon nga dili mohunong undang. Munang undang nga gyud aron di ka magmahay igsoon. Ha? Grabe sa Biblia, oh. Klaro kay na mga pinangga. Dapat gilain igsoon. Pinadayag hapon 22:7 mingon si Sos. Mubalik ako sa dili madugay. Bulahan kadtong nagamping sa gipanagna din hiniining libroha. Ha? Kanang pag-amping, ampingan na tong di ta makasala, ampingan na tong di ta makahimo, ampingan taning mga pulunga. Di ba? Grabe gyud nga pulong nga pag-amping. Libroha, kining Biblia ha. Munang gaingon ang Biblia ayaw gayud kalimti ang basahon sa balad kinang tunlan mo kini adlaw o gabi. Nan kung wa kay basa-basa, mao nagmaigot ng wali mo surrender mo hilak, kan mo hilak, malag mo hilak. Magmuligi dayon ta. Wala mga kaigsunan og pastor ka nga di ka mo butyag sa kamatuoran, murara ang imong kaigsuunan gihatod dito sa impierno. Oh, murara ginag imong gihatod. Ngano man? Gapadayon silag simba, gatuog o kira. Gapadayon silag alagad o kira. Nakasimba na betan mo ba nagisulting pastor? Wa man mo sulti pos pastor nga di na mayo. Ganahan at ako, ano bang willing ra magyo ko sa isulti ni pastor, pero nagalang-alang si pastor, musulti kay base unya og kining base unya og mobiya o uban pa. Oh, mo na gikadlokan po digsoon. Okay, dapay lain. Ato ning tanaw igsuon. Oh, nakoy pangutana pastor. Unsa ang pagpatay? Budalagan man. Dara. Dara. Nakoy pangutana pastor, unsaon pagpatay sa kaibog? Kay matod pas Kolosas 3:5 patya ang kaibog nga kalibutan sama sa pakighilawas. Pagpatay. Sayon ra kay naigsuon. Pagpatay sa kaibog. Now naamanggoy kaibog nga nagsugod ang ibog kung nakakita ka. 'Di ba? Ay kung ing na mga pinangga, himo tag klarong example. Naibog mo sa inyong naasawa karon, ay kung ing na nga naibog ka ana bisag wa pa kakakita. Nagsugod ang kaibog sa dihang imong nakakita ka. 'Di ba? Wa ka kakitag sakyanan, bisag us ka buok. Ay kung maibog kag sakyanan. Ay ayaw og wa ka kakitag babae. Ay kung ing nang maibog kag babae. Wala nagsugod ang kaibog igsuon sa wala makita, nagsugod nga imong nakitaan. That is why kana kay mao manay hinungdan nga og makakita ka base sa Biblia kung ang imong mata ang imong kamot, ang imong tiil ug unsa pay mga parte nga hinungdan makasala, lugit na. Pero igsuon bisan pag lugiton imong mata, makasala ra gyapon ka tungod kay naamay kasing-kasing. Di naman pwedeng lugiton kasing-kasing. Ani ang klarong tubag? Ang hinungdan nga naibog aron mamatay na ayaw na pag lantawa. Likay ang mga likay kanang dapita, likay kanang ibuga, likay kanang bayhana, likay kana. Ha? Aron dili na musuol. Ha? Aron dili musuol. Tinuod na mabasa sa Kolosas 3:5 patya ang kaibog nga kalibutanon. So muna igsuon sunod. So una dili na nimo na tan-awon. Pag imong makita kay di maginay ka dinay nga naa man aga suroy-suroy, so kung nakabalo ka nga murag mao na magini, ayaw gyud. Likay gyud, amping gyud. Unya, kinahanglang mismo sa imong hunahuna ma-erase na. Sa kanunay nimo nga pag-ampo, kanunay nimo nga pagbasa, kanunay nimo nga pagtamod sa pulong sa Ginoo. Ha? Kanunay itam ni Lord
mo ni ampo kag todo nga ikas ginog todo. Kana gyung tininood nga ampo, tininood nga paghangyo. Unya likayan ang dapit nga didto nimo na makitaan. Likayan nimo na munang kabalo mo. Kung di kita patay sa kaugalingon, delikado gyud. Pwede ka nakakita. Pwede dili sala nga makakita ka. Apan kung ma-develop na si mong hunahuna, mabasa na igsoon sa Mateo, kabalo mo ginawa na, nga bisan paglantaw lang gani nimo sa usa ka babae sa dutang hunahuna, nakapanapaw ka. So muna mga kaigsunan, kining delikado muna nga prene dito nimo nakita-an ang napita prene mga bars o nadi ang napita nga sa maning kuana ning diri na ako tunukitan amasibre kag balik-balik dito ayaw na undangan na kini mo'y nakaingon ako nga kini mo'y nakaingon ako ning unani ko example dihan napita na tunok yung kumragdaghang ginang makatunok dia alam mo balik pa ka huno nga ayo nag-adto dito muna gingon adto ka paduol sa mga dapit nga malayo kag sala. Okay. So munang ayaw na ding prayer, kining basag Biblia, ding kanunay ka maghunahuna Colossus 3:2, kanunay ka maghunahuna sa kining mabutang nga yutanon, langit gyud maning kamo munang igsuon, lisod kaayo ning Kristohano mobasa reg Biblia panahog Domingo. Ang mahuna-hunaan katong pangutanan ni brother. Katoy mahunaan. Pag di kayo masag Biblia, ang pirmi ni mo ang kalisod, ang kapait, ang kawalay kwarta. Pero kung basa kag Biblia, Lord, naay mga saad ang Dios sa imong kinabingog. Wow, praise the Lord. Lain nga mensahe, marag gyapon din si Brother Dave. Salamat. Amen. Salamat sa simpleng tubag pastor apan mahinung anon. Okay, dapat gilain di taron mahuman ani. Okay, Mateo 5:28. Okay, so salamat. Naikidugang. Dapat gid si Pastor Rinelo magpastor gini. Galacia 5:16 kini ang akong isulti kaninyo, pahari ang espiritu sa inyong kinabuhi. Arita sa term. Ni gitawag og word for word, no? Pahari the word king. Kabalo na gitag king. Timani pag naay king, napo nay kingdom. Pahari unsa may pulong nga hari? Muna ingon ba nga pag ang sa ato sa Pilipinas igsuon ko is president ang gigamit, di ba? Dili king. Sa uban nga naso dili presidente, no? Dili presidente ang gigamit kun dili hari gyud, hari. Now ang the word king igsuon grabe nag authority. Ug unsa iyang tingog ug unsa iyang pagbuot walay ni bisan usa nga pwedeng mo reklamo. Kay adto ka sa uban, hari gud na siya. Diba, kabantay mo sa gigamit sa Bible ang mga kings. Si Haring Ahasuero, kisa pa itong mga hari-hari na igsoon ko. Dahil sa unang hari, kadong hari, tanawan ninyo. Hari yun! Diba, grabe ka sensitibo, dili basta-basta nga duulon, dili basta-basta nga sulion ang iyang balaod kay kabalo mo. Ang kapalit sa pagsupak sa hari, kamatayon. Delikado. Now, ang term nga gigamit igsoon paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi. Now, usahay moingon tang ang Dios ang atong hari ang espiritu hari, pero yano kaayo nga supakon. Now, kabalo mo mag-unsay word nga hari igsoon? Delikado ang kahimtang kung kita dumalaan og hari dinhi sa Pilipinas. Murabag na ipagkamarsyalohon og gamay. Magkinto gyud ta. Mag-amping yuta pag-ayo nga bisan gamay nga sipyat di ginamahitabo. Ang term nga gigamit kini ang akong isulti kaninyo, pareha ang espiritu sa inyong kinabuhi. Paharia ang espiritu sa atong kinabuhi. Kinsay naghari sa imong kinabuhi? Kinsay igsoon? Nga to rang kaugalingon. Ang atong unod, namo laging mingon nga usahay kita mo'y kabalo mo, kita'y hari sa itong kagalingon usahay. Nanay gimando ang espiritu, nanay gisulti ang Biblia, unsay saad tumana, pero unsay tabo, kita raghapon mo'y natuman, kita raghapon mo'y nasunod. Yan mo ingon tang hallelujah, praise the Lord. Yan kisa may natuman ron, ikaw o ang Diyos. So mo ni dako kay pag-ayuhon o tingkayon taning Biblia igsoon, mga ulotang tanan. Muna, na dinhi sa itong pagtudlo, ginagmayng pitik. Ginagmayng pitik. Labtik mo nang ako, di ko magaganag tudlo mga kaigsunan, kaya ako magpatudlo ba po ko. Dili po ko ingon nga mutudlo ko, kaya ka na ganing kusog kay manudlo, magpatudlo ko na.
Kisay mutudlo nako, kisay mutudlo nyo ang Biblia. Ha? Unya kita pod nga nanudlo, magpatudlo puta, dili puta madan sweeto kay ko. No. Dili ka pwedeng mauswag kung dili ka magpatudlo. So parehang espiritu sa inyong kinabuhi. Ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaimog. Ayaw tumani. Okay? Ang term ayaw tumani. Dili masipyat nga naibog. Okay? Ang term ha? Dili masipyat nga naibog ka. Giganahan ka. But ang term nga gigamit, tumani. Kung imong gitumanan ang gibate, imong gipanan ang sige, bate si mong gaurog-urog gadughan, diha na ka nagsugod o kasala. Okay? Dili sayop nga kining lami may kaugsudan pero lami kita pero palit tag lami nga sudan. Wa man puti ka palit og asin. Sabi timpla na to ini, us kasi mana. So gibati ka og kaibog sa sudan kalami kina magay panahon nga nindot ikaon. Pero wa po kay asin. Kay asin magod muluntad ba nagbulan, binulan. So, kung imong gitumanan igsoon, awa kay asin. Pero lamion tang ikaon ato pero imong gipugnan nakakontrol ka. Mo nang gitawag self-control. Nahitabo gibati pero wala gyud magpadayon nga naman nakakontrol. Aduna kay spirit of control. Nakakontrol ka. So mo nang ang termino gigamit ayaw tumani. Ayaw tumani. Mo nang di gyud magtumatuman igsoon may gibati ka, lamian na magitang sumpagon, lamian na gitang ibas, lamian na gitang kita pa kalamian gid. Grabe gibati. Pero ang sinitabo, wala ni mo tumani ang, sari, ang say termino dire, wala tumani ang lawas nung kaibog. Wala matumani. Munang ay patumani igsoon. Ha? Ay gyud patumani ninyo. Ay gyud ko ano, ayaw pasagdi. So kining kaibog igsoon pagkaninduta, kining kaibog ra ba kining mo ni patuyangan makapurboy, makapobre. Magkatag og kalisod, naibog ka lami agit sa motor. Oh, duta gyud. Nya wante ko ta utangon. Haha, tanawar igsoon. Kanang imong unod na. Tan-awon ta, paggikan pa nas Dios, di ba ka magproblema? Oh. Kanang unod igsoon, grabe na. Kabantay kining madisgrasya ka og babae. Ami pa na kay sa pilmiro, pero magka ingon-ingon na, grabe na ng mahay. Kay gitumanan ang unod kalipay sa mubong panahon pag-antos hangtod sa hangtod. Ha? Grabe yung suffering. Munang ayaw tumani ang mga tinguha, dapat desire. Gitawag ni siya sa in English og fleshly desires. Ha? Lawas nun, unod nun nga tinguha. Kay ang mga tinguha nga lawas nun, lawas nung kaibog, supak sa mga tinguha sa Espiritu sa Espiritu. So kini igsoon ko layo kaayo gid ang tinguha sa unod again sa Spirit. Kay ang Spirit igsoon lahi ang yang tinguha para nimo nga buhaton. Kay ang Espiritu sultian ta mo tinod, dili siya gusto nga matumpawa ka sa kalautan, dili siya gusto makasala ka, dili siya gusto maimpierno ka, dili siya gusto nga diin makahimo ka ni. Kay ngano ang holiness mawala igsoon. Gusto ang Holy Spirit nga mabalaan ka. O nga mga tingo sa Espiritu supak sa lawas nung kaibog. Nagsumpaki kining duha. Busa dili kamo makabuhat sa unta ninyong buhaton. Kun ang Espiritu maoy magmando kaninyo dili kamo ilalom sa balaod. Na? Muna igsoon. Morning klaro kayo. Sayon kayo pag ila sa buhat sa tawhanong kinaya. Makita kini diya sa lawayon nga pakikilawas. Sa lawayon pakikilawas kanuna na itong gibut niya gison hugaw og hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Dios o pagpamarang o mamamarang kay dagko igsoon. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil kasina sa kapungot. Kaysa may napungot diha. Kahakog o pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog,
og uban pang mga butang nga sama nini busa. Ha? Busa. Dara. Pagkapalabog, pagkamatuyangon sa lawas ng kaibog og uban pang mga butang nga sama nini busa pasidanan ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Hanawa ra igsoon? Ha? Walay dapit sa gingharian sa Dios mga pinangga. Muna nga tanang sunod og naminaw atog yung tinguhaon nga dili ta makatuman sa atong unod sa atong gusto. Ha? Mayong hapon, Pastor, kumusta dili lang sa kutob sa pagtudlo kundi ikinabuhi gayod ang pulong sa Ginoo. Mo na mga kaigsunan. Muna nga not only a life of prayer but prayer is life sa atong kinabuhi. Manang atog yung gitudlo igsoon niya tanang magtutudlo dapat magamping sa mong kinabuhi mga pagigsunan. Amo ba yung ginanggipaningkamutan na depende lang pod sa uban siguro. Ako ang gipaningkamutan sa akong kinabuhi nga dili ko mahimo nga tigpakaron ingnon diha ninyo. Manasama sa akong challenge, i-search niyo nga akong kinabuhi mga kaigsunan. Pagtanan niyo na si Kuano, Brother Renel Dolingoy. Nakain na siya dire. Usa akong kinabuhi. Pastor Gideon, kinsa pa may nakatuod ka ng taas-taas og panahon nga akong nakauban. Pangita mo mga tao nga mas nakailan ako, pangutana igsoon. Kay mao gina akong challenge kaninyo tanan. Usa mo mulantaw sa mga nag-live, usa mo kana bang mo kuan nila, siguro kinsa sila. Unsay background, unsa gyud sila kalalom sa Ginoo. Kay timan daghan kay nagsulti sa pulong sa Ginoo, pero ang kinabuhi layo kayo sa tinuod mga pinangga. Kining kalibutan nilingning ang atong puloy-anan. Kay ako isa kalumalabay lamang. Ang atong puloy-anan tuwa sa langit, sa atong Diyos suon sa imong gigawilihan, dinhi sa yuta nga pulos kasalanan, puno sa kagubot o kapagyasan, igsuon dili ni ang atong tagamdam dito taning yumauban. Kauban na Jesus sa langit nga puloy-anan. Ikaw na higugma dinhi sa kay ang imong bandi labaw pa sa uban. Igsoon sultihan ko
Okay, alas 5:08 mga kaigsunan. Og it's time for me to say bye-bye. Kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw naglanta na to sa Facebook. Salamat kay Sister Gingging, Simpron, Sister Leonisa, salamat. Pastor Rinel, Brother Rinel, salamat kay ni Brother Dave. And sa ato nga mga kaigsunan nga naglantaw ka nato karon. Kalibutan diling Sister Cheryl, thank you. puloy ana. Og sa tanan nga usab nato nga nagnaminaw sa 96.7 Shine FM. Kaninyong tanan diha kumusta? Mao gyud akong ikaistorya igsuon ko. Atong paniguroon nga dili ta mahimo igsuon ko nga hiprito. Og atong paniguroon mga kaigsunan ug unsa man ang ato nga pakigsaad sa Ginoo ato ning tumanon. Og atong paniguroon igsuon Sa imo nga diin og unsay mga balaod sa Dios atong paningkamutan nga matuman kini. Di man ang pagtuman o ang pagbuhat ini sigurado ya nga naay gugma. Kay kung walay gugma, walay kapuslanan ang tanan. yasan igsoon Mao ka na mga kaigsunan atong paniguroon nga may gugma kita naghimo kung maghatag ka, dapat na gugma. Kung mag-obra ka, magtrabaho ka, dapat na gugma. Kung mag-ampo ka, dapat na gugma. Magbasa ka, na gugma. Dili compliance na lang igsoon. Kung magsimba ta, dapat siguro ang naigugma. Dili kay compliance na lang igsoon itong pagsimba sa Ginoo. Thank you kayo ni Leonisa Sordilia. May hapon Pastor Kim watching from Tarcom, Cebu. kauban na Salamat sa inyo nga paglantaw igsoon. nga puloy ana. Okay, i-bless sa gyud inyong kinabuhi Pastor kay una nakita kini samahan nga tuwa sa langit ang inyong pagkamanitud-anon ngadto sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Salamat kay sa tanan. Wala maning kamot ra gimigson nga among mapamatud-an ang unsay mga tawag na mo ug unsay among pakigsaad sa Ginoo niya. Ayaw mo kalimot sa pag-ampo sa inyong mga pastors. Igsoon sultihan Igsoon ayaw kalimot sa pag-ampo ha. Nangayo minyong mga pag-ampo. The only thing nga among gias diha kaninyo prayers. dito Pag-ampo ang among gihangyo nga kay kini walay bayad, kini dili utangon, kini dili hulamon, kandili usa kini kabutang nga atong ihimuon ngadto sa atong isig ka tawo. Og siguro doa nga mag-ampo ka sa imong isig ka tawo. Basta gyapon akong giyong kaginiya nga may dako nga gugma. unong sa imong gigawili Do all things with love. dinhi Kay kung naghimo ka ni anang butanga kasalaan nga wala gyoy gugma igsoon delikado. O dadara o. Ako na taning ikuan. ubot ukap Mao ka na igsoon. yasan Salamat kayo. soon dili Manamilit na rabako ninyo manggidugangan no ni di na kuan kahumanon ron. Unang Korinto igsoon 3C. tutas Nagisgot kini siya gugma pati ra ba pagkataasa. Mahimong makasulti ako sa pulong sa mga pinulungan sa mga tao sa bisan usa. Sabi sa tao og bisan sa mga anghel apan kung wala ako'y gugma samara ako sa saba nga agong og piyang-piyang nga nagtagingting bisan may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe makabaton sa tanang kaybalo og makasabot sa tanang tinago bisan may pagtuo ako nga makapabalhin sa bukid apan kung wala ako'y gugma walay kapuslanan bisan ipanghatag ko pa ang tanan nga anaa kanako ipasunog ang akong lawas apan kung walay ako'y gugma wala kini kapuslanan. Tanawa ra igsoon ha mabasa na gyud ni Unang kanang kung gisultig son ko, mabasa gyud na sa Biblia. Kaya kung ipaningkamutan nga din makamensahe ako ninyo, di man ko ninyo makahatag og mismo specific nga verse, pero ako makapaniguro nga ako nang nabasahan igsoon ko sa tanto na kung basa sa Biblia. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako. Ipasunog ang akong lawas apan kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. nga atong matagamtam dito ta ninyo man Salamat kay Sister Matoy o nga naminaw na to karon ang isab diha ni Nanay Nining sa mga Rodas family. Thank you very much. So on
Kanunay mi naninkamot para kaninyo. Ang kamatuoran mao kini. I am honest. Ako pang pilion nga magutman ko kaysa magutman ang buluhaton sa Ginoo. Mana mga kaigsunan, ini nga week, grabing sacrifices. Ito nang labay mga simana para lang gud ma-sustain na to igsuon. Salamat sa Ginoo nakabalik ato nga broadcast. Kay dili barato igsuon ko ang pag-repair sa transmitter, pag-ship palang daan. Tumbasan na pod ang repair igsuon. Ya pagpabalik na po dinhi, ya dili man kay usa lang unya ang mga biyahe igsuon. Ya nanaputay na discover nga nanapoy laing daot. Normal gina nga mahitabo sa mga gamit. Kaya adlaw-adlaw magud siya. Unya napay mga unexpected nga mga expenses, napatay expenses nga monthly. Muna igsuon, bisan niya ng tanan. I will never ask anything from you. That's my principle in life. Dinhi nga ministry, I will not ask anything from you. Walay GCash account diha nga nakabutang sa screen. Walay bank account nga nakabutang sa screen. Wala mag-required kaninyo nga mo donate, mo pledge, mo ikanapolo, mo offer, anything. Wala igsoon. Kay gusto kong mapamatud-an nga ang Dios buhi nga bisan wala kay himuon bahin aning dapita kanang itawag og pagpangayo ang Dios mo hatag kay nga akong buhaton mao ni buhaton ako ang iyang gusto kay unsay akong gusto unsay gusto sa ministry siya na himo-himo mo na gingon kumutuo mo og milagro mahitabo kana kanimo. Mao kana mga kaigsunan. Muna nga grabe nga akong pagmahal diha kanyo. Sikat pa kay kabalo mo kamong nasa Facebook. Kining uban sweeto magina ko una nga pinakasweeto ni Sister Matoy kaniadto pa ni. Nga tong kauban da sa kuno sa mga viewers sa Sister LD. Oh, Sablayan Ruda. Muna igsoon nga grabe ka gamhanan ang Ginoo. Kaniadto pa. Kini nga radio that was 2017. Namog na ni nga mga Sibianan igsoon. Nya 24 na ron, I think 7 years na ba? Muna mga kaigsoon ang grabe gibuhat sa Ginoo. Ang mga prinsipyo mao ra gihapon gikan karon hangtod. Agikan kaniadto hangtod karon. Wala pa mo sa Facebook igsoon. Wa gid mi himo niya na nga mangayo. Ang amo magpaabot mi sa pagi sa Ginoo. Okay ko makapamaligya gamit igsoon para ma-sustain ang buluhaton. Nung ka lang mangayo ko sa mga viewers, sa mga listeners. Kay ngano igsoon dili makililimos ang atong Dios. Pero dili mo kapugong sa paagi sa Ginoo na kamoy iyang gamiton pagpinan sa iya nga gospel. Og ako sab nang giampingan igsoon ang akong dignidad, ang akong baruganan kung unsay gihatag sa Ginoo nga para sa ministry, 100% para sa ministry. Mao ka na igsoon. Una nga paningkamot gyud. Muna igsoon maningkamot gyud. Pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo aron mapamatud-an nato. Nagkasaligan ta sa gagmay, kasaligan kita sa dagko. Salamat igsoon. God bless kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw ini nga oras ug na sa kapuno. Padayon ta nga magalagad nga maligon. Nay panahon nga imong luha mo tulo basta di lang ka makapatulog luha sa uban. Kitan ka, dauton ka, yakyos ka, gupad that is normal being a Christian. Pero mo na itiman na igsoon. Balakag imong luha ang mutulo. Di lang ka makapatulo sa ubang tao tungod kinasakitan sila nimo. Kabantay mo. Si Jesus ang gilansang alang nato. Si Jesus ang nasakitan alang nimo o alang nako. Giako niya ang tanan. Grabe og pag-antos si Jesus igsoon. Grabe pag-antos siya nimo og alang nako.
Pero muna kingon ba? sulti Kasayang sa gihimo ni Jesus sa mga katawhan dili ang tanan. Nakakita niini dili ang tanan nakakita sa gibuhat na Jesus sa cross. bahan Dili ang tanan nakakita. sa langit Ipila lamang ka nga nakakita o pipila lamang ta naka-appreciate siya ang gihimo dito sa cross. at tutas Muna igsoon ang akong pagmahal niyo, grabe akong pagmahal ninyo. arang tamo Munang tinuon ta mo pagtudlo, tinuod ta mo pagsulti. nga Malipay magdili, mahimuot magmadili. dito Basta mo sulti ko igsoon nga kung walay pagkabalaan ang usa ka Kristohanon, walay makakita sa Dios. ni Jesus Unang kung naa sa kabisyo, kahilayan o guban pa, pagkamarites kay dagko, pagka kutib-kutiban, pagka grabing mga batasan, nga walay kausaban, naong og kwarta, naong og dungog, arang delikado igsoon. di Delikado. ay kasakit Munang nga walay makakita og Dios kung walay pagkabalaan mga pinangga. suon sa imong gikawilihan dinhi sa yuta nga pulos Salamat kaninyong tanan at tutas mga pagampo mga kaigsunan sa dili pagyuko hingpit nga manamilit kaninyo kay napapukoy buhaton igsoon. So mag inampuay kita ini nga kahaponon kay marag basig makarito to mga kaigsunan aron maka-on air sab sila. Amahan amo nga langit nun, salamat Lord ini nga mga oras ugtak na sa kahaponon. Salamat sa imo nga mga mensahe. Salamat Lord sa pagpahinumdum giya sa among kinabuhi. Salamat Lord, wala minimo gipasagdan, wala minimo gibiyaan. Kanunay ka naghatag ka na mo kalikod kadasig. Lord, ang mga kasingsunan na mo nga nasakit, balatian, mga problema, naghangyo kaming kinasingkas, mga Father God. Katong na mga kawaladon, kalisod, kagutom, nga espirituhanon Lord, patagbo unta kini. Amahan akong ginasalig, ginatugyan kini mo ang tibok na akong pagkatao. Nga dili ako mahimo Lord. Na may lang sa sulti, wala sa buhat Father God. Lord, tabangin nga unsa akong giwali, unsa akong gitudlo ngadto sa katawhan, ako kining mabarugan Lord. Lord, ayaw akong pasagdi Ginoo nga magbuhat sa mga butang nga wala na nimo gikahimutan. Lord, salamat Ginoo nga ikaw ang Dios sa langit nga mugiya. Sa tanan mga kaigsoon namin na naglantaw Lord, ipakita kanila ang mga butang nga dapat pa nga atagag dakong pagtagad. Lord, ikaw ang Dios sa langit nga kung gilauman mga-provide sa tanang gikinahanglan ini nga mga sibianan. Nasayod ka mahan nga ikaw ra akong gisaligan, nasayod ka mahan nga ikaw ra akong gilauman, nasayod ka amahan nga ikaw akong gisaligan sa tanan nga panginahanglanon ining imong sibianan. Lord, dili ako ang tag-iya kun dili ikaw. Ikaw ang Dios nga akong gilauman. Igor ako Lord nga mosunod sa imong kagustuhan. Salamat Father God, kining tanan akong natugyan. Pinagi sa mga anak nga mao sa Kristo naluluwas, kitang tanan magaingon. Amen. Salamat sa Ginoo sa mga bag-o na naglantaw akong tagaanig pagtagad. Gikan ni Kalyura Lanlan. Good afternoon Pastor Kim. Pa-shout out ko sa Kalyura's family, sa Gaysay's family, from Ili Himalalod. Pa-shout out ko sa akong mama ni Nida Kalyura din, sa ako isuon, sa ako Papa Lorenzo Kalyura. Salamat sa pagbasa Pastor Kim. God bless. Thank you. Bye-bye na ko kaninyong tanan. Ang Dios panalangin o maghatag o kalig-on kanatong tanan. Napabay mga mensahe. Okay, amen, amen. From Sister Gingging. Thank you, Sister Gingging.